si Adonis ginaingon, yag pailad sa mga tamis nga pulong. Inumdumi nga parehas ra og kulor, asukar ug ang iodized salt. Unya ra nimo kini maibaw-an kung imo na ning matilawan. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Natimoy. Ay, ano dong? Kung ano timoy, kung ano mo, okay na bang usan ako kasakay? Sakayan naman, sakyan oy. Panas dagat to. Sinoy? Okay na to. Oy. Ang ito pa kang budlot sa kaya. Ay, lang, Noy, no? Ay, madam, bitaw madam sugar, okay na ng sakyanan, oy. Ayaw sa nang madam Noy, oy, kay murata nagbatrunan niya na, oy. Sugar na lang. Okay na na. Sugar. Maikog ko magtawag ng sugar do kaya. Ano man? Amo guti ka. Muna ko aslong kay di sugar. Noy timoy. Ay ko na nga imo kong amo ha. Pagkasamasa kong imo ra sang higala. Okay ka? Sige do. Maumakay gusto nimo nga sugar na lay ako isang pit nimo. Kana. Okay ko ano. Kung okay nang usa ka sakyan na, Noy Timoy, please na lang kung adto ni Adonis sa ilang bahay. Okay ito siya sa usa ka parlor na ko dito sa Uptown, ha? Okay daw, Sugar Ray Leonard. Ay, lain ayaw na Sugar Ray Leonard. Ay, boxer man. Boxer tayo na ito. Oy. Ay, nagsunod-sunod ramagod ko. Lain na paminahon nga, mag-sugar ako ni mo dong, oy. Pag-ano na lang ko ni Timoy. Kay labaw na kong lainan og siyang piton ko ni mo, madam. Ay, maayo kay nagmata ka ng Adonis. Ganina ra nagpaabot nimo ang driver ni Sugar. Oh, mao pa? Klaruhan na anak ha. Basig, mapahama ka anang pagpakikrelasyon nimo ni Sugar. Pa, daan ako na siyang gisultian pa nga may uyab na ko nga si Karin. Nganong niya? Nganong mihala ka man? Nga makikrelasyon kapag lain, ha? Bayot pagyud. Unsao na lang kung mahibaw ini si Karen. Guys, okay lang ba ang kabog na sa aircon? Okay ra dong, ay. Okay ra, Sugar. Okay ra. Feel at home lang mo, ha? Imagine na lang ninyo nga, naara ni mo sa inyong bahay, ha? Nagpagwapa. Naata sa itong bahay ba nga nagpagwapa. Enjoy and relax. Thank you, Sugar. Thank you, Gayo. Sugar. Busy mo siyang cellphone si Adonis, be. Kung sinibisiyan sa akong love. Ha? Love. Unsa? Kung sa inbisiyan, ay, gigotom ka na, love. Nagkalingaw lang kong tanaw sa salida sa YouTube. Love. Unfair ang life ba? Ha? Unfair kayo. Ako rin isang pitog love ni mo ba? Pero ikaw, no? Wagi reply. Ha? Love ba yata ka doon oh? Love na love. Love na. Sugar. Maba, kung kagsakay, naidagang customers doon sa parlor, mauwaw ko. Mauwaw ka? So, imo na kung ikawaw doon, miss. Unfair. Love ka na ako sa Adonis, pero siya mo nagwalang. Tawagan ako sabi. Ako na sa paniyon sa bahay. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. It hurts. It really hurts. May paglumsan ko niya akong kagwalingon na yung bido. Magubog ko mayo. Sa iwan nili ko, masakit ka ng mayo. I love you, Adonis. I love you. I love you, Adonis. Ay, hala. Asados, alas 6, kabutag ko naman. Wapa man mo gawa Sugar. Pastilan, milagro. Sa bando bayaron.
Basta inarong adlaw sa iyo siya mapahatod tapos sa taon siyang parlot. Ngano ka? Ako na to sa kwarto kay basing natuog siyang mayo. Sir? Ay, sugar? Dong? Ay, day? Bango na. Pasado las 10 das buntag. Sugar? Sugar! Tuktukod pa na ako. Sugar! Giduhanan ako kamot ang tuktok pero wagi apon. Uy. Wa man di ay siya din eh. Wa man ilaki ang kwarto. Uy! Naara di ay! Kinuo ko na kadugo! Sugar! Sugar! Kumusta ka na, ha? Anong naglaslas man ka? Tungod nimo. Oh. Okay lang na ako, Adonis. Ako rin ni-feel. Ako rin ni-feel ni ini. Nga naman. Si Karen na yun na sa imong love, no? O dili ako. Ha, Adonis? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Thank you ninyong tanan. Happy birthday, Karen. Will you marry me? Yes, I will marry you, Adonis. Thank you, Karen. Thank you. Salamat. Nansa ka? Sige, nilakay naman ko tinuon ta. Kanina sa mong binartdihan ako ron, Adonis. Ikaw ang gusto na kong imuong inahan sa akong mga anak, Karen. Karen. Adonis. Gusto ko malipay sa ka. Pero nga piuna. Ihatag ko ni mong imong gusto nga dugay na ni mong gangin ako. Adonis. Salamat. Karen. Nabawa ko. Karen. Adonis. Happy birthday, Karen. Will you marry me? Magpakasal na gid niya sila sa Adonis at si Karen. And now, I pronounce you husband and wife. Adonis, you can kiss the bride now. kiss, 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 Hoy, stop na mo. Mag-picture taking pa mo. Congratulations. Sugar? Congratulations, Karen. Thank you. Adonis, congratulations. Kisakitan ko kumayo. May wag mukis ko ni mo sa katapusan kayo, Adonis. No. Dili ko. Ay, nagbuhatan din niya. Simbahan, Sugar. Ganun ko ni mo, Sugar. My God! Kung di pasok. Ang bayuta! Si Adonis! Asahan si Adonis! Ang tanong sa ospital! Mga lalaki, please! Asahan si Adonis! Adonis!
na rin mo gining imong gibuhat sa akong anak, sugar! Wow! Gidakop sa mga pulis si Sugar. Kayo man niya gakus og hawk nako, iya man din kong gidunggab. Hawk ni Judas ay ang gibuhat. Swerte pagi ko kay nabuhi pa. Bago ito kasama ang kaagi ni Adonis, dinhiling tulumanon. What's the style? Halok ni Judas is style.